Kahapon atong hisgutan si Solomon nga gidayeg og maayo sa mga tao tungod sa iyang wisdom o napanindot niyag maayo ang iyang kinabuhi. Apan ang yawa wa gyud mohunong og tintal niya. Gihisgutan karon sa atong unang pagbasa nga si Solomon niabot gyud sa punto nga wala na gyud siya mauyonis Ginoo. Kamo dinhi karon apil na sad ko, gikahimot-an tas Ginoo o wa? Karong taknaa gikahimot-an gid tas Ginoo. Kinsa may wa mahimuot nato? Ang yawa. Wa gyud mahimuot ang yawa, labi na tos gakanta sa salmo dire. Wa mahimuot ato. Kanta-kanta ka katong ga first reading, labaw na rin gabasa sa ebanghelyo. Wa gyud mahimuot ang yawa ani. Nya ipakapin dayon ni ang gawali samot na yung yawa wa mahimuot. Nya kanira bang yawa maora ni kaaway nga way atrasay, di gini mo surrender ang yawa, gikan sinugdanan hangtod sa katapusang ginhawa nga atong himuon, iya gitang tintalon. Muna intawon si Solomon wa gyud ka sustenir. Si David gidayeg sa Ginoo suma sa atong unang pagbasa, gikumparar ba si Solomon ngadto siyang amahan nga si David. Pero si David baya natintal biatong kausa si yawa. Pero kausa ra gyud natintal si David, wa na mapun-i kay pagbasol na niya sige naman gid siyang sunod sa Ginoo. Pero si Solomon pagkahog niya sa sala, kaduha nagpakita ang Ginoo niya matud pa sa atong unang pagbasa aron warningan siya wa gyud maminaw. Kamo kapila na ka mo giwarningan sa Ginoo? Ako kapila na ka ko giwarningan sa Ginoo? Sige, ringian na imong tupad ing na warningan na ka. Na warningan na ka sa Ginoo? Ano ba? Kay sinunan ka? Solomon, kapila nagi-warningan, kaduha. Pero wa gyud kuno maminaw si Solomon. Di man siya naminaw. Dito sa iyang mga asawa nga naghalad ngadto sa mga Dios-Dios. Nagtukod na siya hinuog mga simbahan para sa mga Dios-Diosan sa iyang mga asawa. Kining asawa gyud maka bradloloy kanang asawa. Ay gyud kay kumpiyansa anak. Kay si Solomon na wa kay mutis Ginoo kay ang asawa naman oy gisunod, ang asawa na may gipaminaw, mao din nasakto gid si Jesus pag abot lang ni Jesus ingon, dili mo makasunod kanako kung dili ninyo dumtan ang inyong asawa, ang inyong anak, ang inyong bana, ang inyong ginikanan, ang inyong uma, ang inyong mga balay, apil ng inyong kaugalingon. Padungtan gina ni Jesus. Ngano man? Mao di ay na makapayawa na to. Gamiton di na siyawa. Ambot ang madre gamiton basag para sa pare. Ako sa nang dumtan ang madre. Di na sa... ang mga madre san magdumot sa nas pare. Ana, ingong madre, suluha di pa din, mayawaan ko nimo. Nako, otro sa ka-sister, mayawaan sa ko nimo. Pero makauyon mi, okay ra sa. Mao ni si Saint Scholastica, usa ka buotan nga babay, managsuon ni sila buotan pod kaayo si Saint Benedict. Nakita gyud nga hangtod sa ilang kamatayon, hangtod sa katapusang gutlo silang kinabuhi, gipuy-an gyud ang pagsunod o paghigugma sa Ginoo. Mao ni atong challenge. Ayaw kumpiyansa nga buotan na kay kakaron. Kausa si Mother Teresa of Calcutta, kay nakuha naman to siya na baniog na magmaayo nga ginganlan na siya bitaw og the living saint. Kadungog mo ana, Mother Teresa ginganlan siya the living saint. Unya gi-interview siya sa Time magazine ba to kung sa to nga interview nga, Mother, how do you feel or will you agree nga gitawag na karos mga katawhan og the living saint? Tubag ni Mother Teresa, ikaw
dunay kaakuhan nga mag-maintain sa imong pagpaningkamot nga mahimot ang santos. Ang imong paningkamot ug ang ako parihara. Ana siya. Na pulos kita maningkamot. Gatuo mo kaning gawali malangit gini. Ug maglinog ni rog kalit. Nga di ta kadagan malusnuan tang tanan dinhi. Nga maapil ning nagwali. Inig abot na nato dito sunod kinabuhi. Adto gid nato makit-an unsay tinuod. Basig iniglingi-lingi ninyo dito. Kita ninyo sa reverend, kita ninyong sakristan, kita to ninyong lektor diri og salmista, nagbrunda pa. Pero wag mo nakita ang pare. Nahaay mo di padersyano. Wa man tingali to na apil. Unsay wa maapil nga nag-una man tug kabugtong kinabuhi ato. Kuyog biya tag biyahe dinhi padong aning hukmanan. Anong wa man tumasod sa langit. Oy, inigli-ili nyo sa impyerno, galangoy-langoy ang pare dito. Nya, inyo dahil singgitan, padir, nganong naamang kadiha, nganong naabot mang kadiha, nga perti man tanimong wali dito San Vicente Ferrer Paris. Nya, sa may ito bagus pare. Di amagong akong asawa dire. Na ade asawa dire, naapil sa day kamatay. Nay kuyaw kayo kani mo nga atong sekreto usahay nagtuo tag makaikyas tas matas Ginoo di ay na si Solomon nagtuo siya kay ang mga tao mo okay ra man niya ang mga tao moingon ra man okay ra gid ang mahal nga hari musabot ra gid minimo gatuo siya ang Ginoo musabot sad. Mao na kami mga pari kamo musabot man gyud makapaanak tingali mi no. Ingon man gyud tingali mo makapaanak og usa dire sa San Vicente man ay sabda lang gid kay dako kay nagnatampos atong parokya. Bisan ganig duhaon okay ra gyud. O anak mo musabot ra man gyud tingali mo. Labi na ning suod nako. Ingon gid na sila sa sabda na lang gid kay kinsa bagong tawhana dili huyang gud. Mana mo no. Adi mo ana. Musabot mo pero magunsa man kung musabot ang tao sa kalibutan pero matod pa ni Kristo ang inyong paagi dili yun mao'y akong paagi ang inyong hustisya dili mao'y akong hustisya bisag magbuhat pa kag nindot kaayo para sa kalibutan pero wa ka magtuman sa sugo sa Ginoo ang iyag yung ipalabas ang iyag yung sugo mo nang giingnan niya Solomon wa kamutuman sa atong gikasabutan nya karon unsaon man nato aron makatuman ta sa sugo sa Ginoo unsaon man kanang di kita masayop ba tibaw mo unsa wa mo kibaw pagpakairo kinahanglan maliwat kas iro. Muna ang babae diri sa atong ebanghelyo, giingnan ni Kristo, dili maayo nga ihatag ang pagkaon sa mga anak ngadtos mga iro. Ningon ang babae, bitaw Lord, iro mangyud ko. Pero nangandoy lang kong makakaon sa mumho nga mga hug sa lamisa sa imong mga anak. Magpakairo ta. Pasabot, magpakahayop ta. Kanang hayop wa nay desisyon nga ila ug ang tag-iya hiktan sila ahigot gyud ka kun ang tag-iya mo ingon tangkala na matangkal gyud na kun ang tag-iya mo ingon ihawa na maihaw gyud na wa siya'y iyang kaugalingong desisyon kanindot untag ingon ana ta kanabang wa natay kaugalingong desisyon ug maunay gitudlo ni Kristo nga gituman ni San Scholastica, San Benedict, ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos unsa may gitudlo pagpakairo. Mao nang ang atong amahan namo gitudloan tang magpakairo. Matuman unta dinhi kanako. Unsa na matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta
maingon sa langit. Mura sa tag-iro, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ang iro gahuwat ra ginaghatagan. Muna magyampunga din taong iro, magkaunta. Usahay mo kablit pa. Mo ana ba? Mo kablit. Ana, gahuwat ra gyud kaya naman di man ka maong muluto ang iro. Di man ka maong mangitag kwarta ang iro. Di man na mo trabaho. Di ba? Mo na maghuwat ra gyud. Mo nakita maghuwat ra sa untata. Oy, musugal man noon sa swertres, mamasin man noon sa loto, mamaligya man noon ilang lawas, isi prostitute, magkulboy man hinoon, mga bit man hinoog mga dato, musugot ra mag-ipuyo-puyo, mahalag kabit, basta na ay kwarta, awa na ka magpakairo, nag-iro-iro na ka. Ang uban nag-iring-iring. Kinsa na iyang kuyo, iring-iring na niya. Siya ka na, gitipon lagi, siya ka na, iro-iro na gina. Pero kaning among pare, og sa dikon, ilaga-ilaga. Kana bang gitawag og the mouse will play when the cat is away. Ano na among buhat, ilaga-ilaga. Ang sa mga madre, ang sa man, kana ila, taligatos lang na sila. Kami, ilagang dagko, taligatos ng ila. Oy, di mada na ingon anang batasana. Iiksa gitas Ginoo sa impierno. Unang lipay kay kong naay nisulti nako baka lumag-o. Father, dugay-dugay nagiming galibin sa akong bana. Pero sige, jud paminaw nimo Father. Nya karon pa jud ko nakaamgo nga tiguwang nako nga sala gid ning among paglibin. Mo nagiingnan jud ko niya iyang bana. Gusto kong malangit dong. Dako biya kay gasto ang kanang ana sa kanang korte ba. Nakaduha biya ka mo file og annulment. Annulment sa civil, annulment sa simbahan. Ang sa civil mo gasto siguro ka nag mga 80 to 100,000. Nya ang sa simbahan mga 30 to 50,000 depende lang sa imong kaso. Dako kayo nya, pobre man sila. Isaw niya maimpierno man ko ani siya. Karon na lang noon na nangatiguang na ta, maimpierno na ka. Musabot ra ng Ginoo Nga text din siya nako Pader, tinuod nga musabot ang Ginoo. Nako kay ang Ginoo masinabuton man kaayo. Musabot ra gid na siya. Siya salamat intaw nako. Musabot ra gid ng Ginoo nga mangadto mo sa impierno. Kaya ang Ginoo masinabuton man kayo, musabot lagi ng Ginoo nga nangatiguang na lang mo ang inyong pilion ang impierno ra gyapon, di gid na mo pugong ang Ginoo kay musabot ra man gid na siya. Ingon ana ka masinabuton ang Ginoo, so ayaw kumpiyansa kay musabot ra gid na siya. Di man apras nato nga mamugos ang imong anak kun mulakaw ngadto, imo man ang bunluton, di ba? Mamugos man ta. Ang Ginoo di mamugos oy. O kung sa'y imong gipili, sige, subay mo na ingon siya, paningkamot mo pagsuod sa daan padung sa langit. Kay ang daan padung sa langit, pitos o lisod. Daghan ang misulay, apan wa kalahutay. Apan ang daan padung sa impierno, lapad og sayon, og daghan ang mipili niini. Sayon ba nga magpakairo ta? Sige, lingian na imong tupad. Ingna, iro ka? Ingna. Kanara bang iro? Puspusan na sana nato. Nga, gingon niya, oh, iro ko tamparosa ko nung kausa. Di ba ka usigon? Mupaak na ba sa nang iro, no? Mupaak sa nang iro, Ayaw yung paak. Pasabot ang pagpakakabos. Ang kabos mudawat lagi na bisag unsay mahitabo. Nya kani siyang maong buhat na pagpanghatag, mao ni siya ang makapahimo natong mapaubsanon kanabang mobati ta sa mga ubos. Mabati ta sa panginahanglan sa simbahan. Mao nang malipay ko nga daghan yung mopalit sa atong slots dinhi. Mawagtang ang yawa basta mahimo tang iro atubangan sa Ginoo. Pero magpakaginoo ganita sama ni Solomon, mahimo gid tang yawa at tubangan sa Ginoo.
nindog ta mga iro.